So man ni Mikey. Pinaagi sa pipila ka mga post sa sikat nga actress Idol Buiki sa social media accounts ni depensa kini batok sa mga bash nga nadawat human ni trending ang video ni ini sa usa ka hosting state paghapon ni Idol Buiki. Bawal lumabas. Oh, ligawas naman. So karon mga idol sa mga magong video Idol Buiki actually lang no dili ra bayaon ta siya ang nag-deliver sa maong spill nga medyo makaduda or murag makaingon ka nga magpadungog sila. Karon kani naman ay nag-una nga TV host Idol Buiki nga naghisgot kabahin sa ka-deserving lagi sa tao sa pagbangon o pag-rest back sa kinabuhi taliwa sa mga kagubot o kasaba unya kining maong sikat nga actress Idol Buiki ni sunod di siya sa maong spill kay syempre daghan ba yan sila nga host diba sa kanang entrada sa ilang programa Idol Buiki kaning sikat nga actress po naghisgot po di siya nga deserve sa tao nga wala pa katong mga wala pa taga-ikuno sa ilang saktong panahon deserve ko nung mo rest back sa kinabuhi gitapos niya maong spill sa pagkonektar nini sa musunod nga segment ni feature ang mga grand rest backers sa maong show Idol Buiki samtang nabahin ang opinion sa mga netizens na nagkanayon nga walay dautan nga tumong ang actress sa maong spill Idol Buiki kasi syempre trabaho ba yan nila no ang uban Idol Buiki actually sagad wala gyud makauyon tungod sa pagtuo lagi nga nagpadungog-dungog ang actress kabahin sa pagkadakop sa former president na si Rodrigo Duterte karon sa pagatubang sa kaso nini kabahin sa extrajudicial killings sa International Criminal Court ato na lang i-reveal kay bawal lumabas ato na lang ipagawas bawal lumabas wala lang pa mga idol ang sikat nga actress na aduna ra ba ni siya umaabot nga salida po in fact ato ganing suportahan may kikay ano kani mong good siya endorser sa Sisters Napkin with Megasoft from Megasoft Hygienic Products Incorporated in fact nanghatag taog mga tickets so kaya na block screening karong Marso 28-29 or 29-30 sa ato na i-reveal wala lain pa kundi si Kim Chu mga idol diba ka may king for kanang kuhansad ba benefit of the doubt what if di ay nga kanang gitagaalag yung kanang kolor sa mga tao correct na pwede ra bagid na nga di kay ba nga init na daan ang mga tao clouded ang judgment kinsa may nag-script ani kay di man na sila musulti actually lang no ato lang karon nga murag ay wala sa siguro padung lang ni Kim ang kanang mga bash what if ang nag-script ato script writer na ay program director tagaan sila kadlib pero na-explain ka man siya nga naaman sa script iya na script nga gihatag in fact Idol Buiki si ang Facebook og iyang ex nga platform explain ka ra po nila si Kim Cho ayaw dayon mo hukom ibutang niya dito ang katong kinatibok ang script Idol Buiki Kim Cho ma'am ikaw gid kanang Mika siguro man ni Mike kanang kamusan po ba nya kanang magpadungog-dungog gani nya masakpa na hinuon ba unya nakalimot mo I think lang goro extra careful lang sa siguro dapat ang mga tao na pinapaghandaghan ko sa programa under public scrutiny unsa ka baga ang mga supporters so be careful you have a brand labi na sensitive kaayo ang topic ang kanimo sa kong ABS nag-goal bi ani katong pagwa sila tag franchise and it was Duterte's time so possibly aduna sila hard feelings pa baron bad blood kaya wala ko kabalik possible sa na free atong TV gidiscuss ani ang duhaman sa gyud ka mga habig sa Idol Buiki kina ba ya sa ubang mga netizens nga nagkaingon na kanayon Idol Buiki kamo init ra sa jud kaayo mo di init mo gyud kayo ang ang nakapaluoy sa jud kayo si Kim kay sira bitay na igo Idol Buiki pero si Vom ni deliver sa baya si Vom Navarro ako sa ABS ako sa nag-script sa Showtime spare sa mga tao kay nanawa karon mao lagi na so karon Idol Buiki actually may depensa ni siya pipila ka mga posts ang iya jung gipagawas sumapa niya nga hinaut nga good vibes lang ta sumapa ni Idol Buiki nga kanang na lang kuno ang kalinaw sa palibot ina na bitaw pero actually lang no kanang dili lang kana sa maong kana video ang nakit-an man gud ni Kim yang pagtuo is tungod lagi atong usa ka netizen nga nag-post lagi nga ni anak ko no si Kim nga deserving ko no nga kanang mapriso si Digong pero dili gito mao nga mga pulong god ang giingon ni Kim pero still ang video is kanang lain ang pagsabot sa kadaghanan sa mga netizens. Ang nasamot siya og kanang na-polarize ang issue tungod labi na nga katunaay netizen nga nag-quote gid nga niya nga si Kim kuno gusto nga makulong niya. Di piniingon naman taon si Kim nga deserve. Ana niya wa pa gid nag-ingon ang para to nga deserve ni presidente kay sa ako ang pananaw si Kim Cho love niya si Duterte. Ako lang ang pangagpas. Okay bo kang ano? Bisaya man siya. Correct. Bisaya nga dako. Charlang. Pero mo na nga ito ngayon, pambalitang showbiz.